Si Kasisi, oh. Basta. Oy, Duroy! Pwede ba tatulog rin, no? Pwede ka tulog. Gani, kinatungnan yung paggawas nga naa. Si Duroy, ang batang. Ito ka ba? Moment. Ato gimi, dito sa panabo kay among kuan, among igsoon dito. Kay dugay na namo to, nakita ba? Kahapon ra. Ano vlogger? Oy, daily life by way vlogger. Dagun sana sila ro tapos nila ako nga ba ako. Nagkuan na sila kanang sugod na sila. Tanong diri man ang tanong dire. Ay, ako lagi. May pasimadam kapataan mo na. Di ka rin sa kunaon. Ligo lagi na lagi. Dasya pudong. Kita gitu ba? Ang ato yung panabo kay among Kasisi dito. Among kuan isitahon. Subscribe po sa ilang kuan YouTube channel kay baka gwapa. Kung pa ni Kasisi ang isa mo isitahon na dito sa Kaya mo isa panabo, tuwas panabo. Dugay na kay namo man nakita kahapon lang. Hi, shout out sa mga kailang na nasa live nasod o sa tibong Pilipinas sa tamang sulok ng mundo. Tuloy, ang batang ayaw. Shout out kay Annalisa, kay Jeremy, kay Juby, kay Rina, si Ana, o sa uban namong mga kuan, relatives, mga friends, nga nasa gawas. labi na sa kanang nagpasakay namo karon og motor, dito sa Panabo, shout out lang namo si Carlito, Aki, Si Carlo, si Carlo. Abot kami sa Carmen. Nabot sa Carmen ang mga Kasisi. Makaingon kami o Panabo. Ang batang gusto ng ayaw. Si Duroy, the Wonder Boy. Wonder Boy, hindi na kami makiugon. kay sa ano dili napit na mahuman. Oh, among bisano hapit ang human. Amo kay taga-amo man, amo suroyanan kung human. Ang kahayag, nakulot na lang hayag, wa kami kasuroy. Ano lagi din siya buo nang ano ay kana or kay tungod sa salo kay sa sada. Naabot na yun ang mga Kasisi sa Panabo. Kulay pagko. Ikaw na gituloy paingon sa among Kasisi. Hi! Ay, jadi harus tinggal guys. Pasulod na niya sa ilan Kasisi. Tulog. Tulog din sa kwarto. Pagbantay mo kay nato mga bisita. Para dito. Ay, salamat. Naabot na jud mi. Iti sabit. Oh. Asa mo? Kay magbisita kami ko. Uban na sila. Welcome to my vlog. Uban yung mama. Dili. Oh. Di mo ba kayo? Igo lagi mi nakaabot mi. Katanaw mi sa imong kagwapa. Eh? Yes. Welcome. Hello, narang Kasisi. Good morning. Oh, naabot na ni. Okay, tapos yan. Jason? Sige, humana. Moris Kasisi among giari diri ay nabot na. Ay among Jason babalik sa Sisters Madiskarte. Ito Sisters Madiskarte.
naabot na pud ako mga kasisi kanang nagbisita siya diri sa mga kay dugay-dugay na ba may kabalik og vlog kay tungod sa mga panghitabo sa panahon sa atong mga kuan. Oh. Muna mga kasisi, among ibisita diri kay kuan. To kuan tungod sa panghitabo ba. Unya karon lagi may nakabalik og kuan vlog. Nya. Mao ni among ikasulti mga kasisi at ang ilang among perminti ang among vlog. Padayon nami. Magpadayon nami bahala ginagmay. Mm. Basta kanunay. Bye.